Mga kagugma, ato aning tagaan og pagtagad kining usa ka atake na usab no sa atong simbahang Katoliko nga matud pa wala kunoy bata nga gibunyagan sa panahon ni Ginoong Hesus. Kini kuno nga tudlo sa simbahan wala sa Biblia atong paminawon yung video mga kagugma. Bunyagan ang mga bata nga gagmay pa. Bisag asa nga bahin sa Bible, wala gyud nagtudlo ang Bible nga bunyagan ang gagmay mga bata. Tanang gibautismuhan sa mga apostoles sa panahon sa atong Ginoong Hesus, mga dagko naman og nakasabot na sa maayong balita. Bisan pagani atong Ginoong Hesus, gibautismuhan siya sa edad nga 30. Ug wala gyud bisan usa ka buok na lang nga gamay nga bata nga gibautismuhan o gibunyagan sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Kagugma, nakita na to yung video nga matud pa niya nga bisan kuno asa nga bahin sa Biblia wala gyud kay makita nga ang Biblia nagtudlo nga ang bata bunyagan. Ang Biblia na may noon may mutudlo. Ang Biblia dili na mutudlo, ang gabasa sa Biblia mo ay mutudlo. Mo na naka-diferensya no kay gusto gyud ninyo ang Biblia may mutudlo. Matud pa bisan asa nga bahin sa kasulatan walay mabasa sa Biblia nga ang bata bunyagan. Kay bisan kuno sa panahon ni Ginoong Kristo mga apostoles wala na munyag og bata mga dagko ra iyang bunyagan. So mo na tong tubagon mga kagugma no. So ang atong tubag ni ana mo ni nga ang bunyag dili kay para lang sa dagko. Ang bunyag para gyud sa tanang mga tao. Kanang basahon bitaw sa mga born again paborito kay lang bersikulo nga nasa Juan 3:3 nga mato pa except a man be born again he cannot see the kingdom of God. Gawas kung no ang tao mataw pag-usab dili makakita sa kingharian sa langit. Munang si Nicodemo nangutana nga Ginoo unsaon man pagpakatawo pag-usab sa tawo nga tigulang na mobalik ba siya sa sabakan sa iyang inahan? Si Kristo iyang giklaro, except a man be born again by water and spirit he cannot see the kingdom of God. Kanang man diha reperado na sa tanang tao, dili na man nga lalaki kay kung lalaki walay babae born again karon. Walay babae mabunyagan. Kanang man diha reperado na sa tanang tao. Mabitaw nang si Bacalaris nga niingon nga ang bata dili tao aron lang gyud ma-justify ang iyang gusto nga ang bata dili bunyagan. Ang bunyag para sa tanang tao. Mo na nga ningon diha except a man be born again by water and spirit he cannot see the kingdom of God. Kanang water and spirit na nagisgot nagbunyag na ana sa Juan 10. Buhat 10 47. Nga kinsay makabugong sa tubig aron magpabautismo kay makadawat gihapon sa gasa sa Espiritu Santo. Nasa na sa 1 Pedro 3:21 nga sa San Pedro nagisgot ya pagbunyag. O kining bunyag dili nagalugod sa atong buling kundi dili nagalimpyo galinis sa atong kaisipan. Ya ang bata nga nung bunyagan man. Tungod kay ang bata angay na to iapil sa kaluwasan kay ang Dios nag-ingon nagtinguha siya nga ang tanang tawo maluwas ug makadangat sa pag-ilas kamaturan. Ang bata tawo dili nimo na ihikaw sa iya ang kaluwasan. So nasa 1 Timoteo 2:4 nga nagtingho ang Dios nga ang tanang tawo maluwas. Yang bata kay tawo man iapil nato sa kaluwasan, dili nato ihikaw kanila ang kaluwasan. Kay ang bata sukad pa sa iyang taguangkan duna siya sala nga gitawag og sala nga panulundon na sa Isaias 48:8. Usa kay duna may sala nga bata sa bata nga panulundon dili siya makasulod sa kingharian sa langit kay duna siya buling sa sala. Nana sa pinadayag 21:27. Kay di man siya makasulod sa kingharian sa langit tungod kana siya buling sa sala kinahanglan siya og bautismuhan bunyagan aron ang sala nga naa niya mahanaw pinaagi sa bunyag. Nasa buhat 2:38 nga ang bunyag makapasaylo sa sala. Muna nga ang bata kinahanglan yun bunyagan. So ang pangutana karon nila mga igsoon mo ni nga sa panahon ni Ginoong Kristo nganong ang bata wala may bunyag wala man ka makita nga ang bata gibunyagan. Ngano mga dagko raman. Kini nga pangutana may pinakanindot mga igsoon. Mga katawan na sad ko sa ila ini ba nga makaingon na sa asa man inyong kartiyo. Asa man inyong common sense. Sa panahon ni Ginoong Kristo wala jud kakakita nga ang bata bunyagan ngano man kay tanang dagko ni anang panahon na kinahanglan pa nimo pa patuohon og pabunyagan. Imo pa nalang walihan patuohon og pabunyagan mo nang gingos Biblia nga ang mutuog magpabautismo maluwas. Muna nga kung ang tao nga makita nimo dagko nga
Mo to unay patuhon. Di mo idili ni mo na ditsuon dool ya bunyagan kay kulatahon ka na. Di ka kana bunugon. Mahibong nang anong pisik-pisik mga tubig og imo baka kung pananglitan tunlog nganong imo maning lumsan. Ngawa nimo patuho ha. Patuohon yun nimo daan. Yan yan ang panahon na ang bata wala kay makita ang ibunyagan tungod kay ang mga dagko kinahanglan pa nimo patuohon. Usa nimo pabunyagan ng ilang anak. Unya kay wala pa man. Tako man kay nga trabaho patuohon pa nimo mga dagko. Busa, kung muditso kag bunyag og bata, kulatahon kas ginikanan. Wala akong gingon sa inyo nga, ang inyong panghuna-huna, kibali, hagip otrak ay ba, inyong i-compare ang karon nga panahon og sa panahon ni Ginoong Jesucristo. Ang karon nga panahon, daghan na kayong mga dagko, nituo na. Kristiyanos na daan, siyempre, ang bata ilang pabunyagan. Kay sumala sa buhat 2:39, for this promise is unto you, unto your children. Kini nga saad, kining bunyag, para ni sa inyo, sa inyong mga anak. Busa ang anak, apilon yun nato pagpabunyag. Muna ay mga igsoon ang tubag sa nindot og yano kay nga pangutana.